Oh, hello guys. Mao na po ni akong buhaton nga video karon guys. Paling kog tanom aning mga seedlings na ako sa pichay. Ako na ning ibalhin dito sa akong giandam nga tamnanan nga bakanting luti guys. So mao ni ako mga seedlings sa pichay guys. So dagko naman sa ako na ning ibalhin og tanom. So okay guys, mao na ni ako ang balhinan sa tanom guys. So mao ni ang akong balinan sa tanom. Naglungag ra ko dayon ako lang gibutangan og abono. Kining abono guys. Tain ni sa baka. Gahi na kayo guys kay bagal lang main akong abono guys. Nang kinahanglan na po na akong dugmukon. So mao ni ang tamnanan na mo diri sa among bukid guys. Daghan sa bato-bato niya mo ang tamnanan din Mao ni ang tay sa baka. Kuang dugmuk-dugmukon. So karon padayon lang ko sa pag dugmok aning mga abono nga akong ibutang sa lunga guys niya. Naglisod kita sa kuan yung dugmok kay usa ka kamot ang akong gigamit ani guys kay ang kini usa ka kamot nako nagunit mo sa cellphone. Wala man tay cameraman ani guys. So mo guys kaning padayon sa pagdugmok. So karon guys ito na ning isugdan og tanawang seedling sa ato asa ning dugmokon og gamay ning uban nga nagbagal nga yuta. Paasa gag dinang maing bato guys, di man sa makuha kita ng mga bato kay pulos-pulos gid ka batoan ning tamnanan namo diri sa among bukid. Okay guys, so mao na ni guys magtanom na ko guys. Mga kinahanglan laging dugmo ko ang yuta guys kay nagbagal na ko ang abono nga gibutang. Man. Sige. Butangan og gamay yuta sa ibabaw guys ang kay para dili kakahon og manok daghang manok ang suri-suri guys ang kakaon mo ng abono god. Mao ni nga ini human akong tabon sa abono guys. Human og tanom niya pagtabon sa abono. Ako ada yung butangan og ani yuta nga sa ibabaw kay para dili kakaon sa manok. Kay kakaon sa manok ni akong gitanom guys ibot ginitanan. Sayang kayo. Okay guys, padayon lang ko sa pagtanom ani ako ang pichay guys. Ano yung kinabuhi dali sa bukid guys, tanom-tanom ng taon ta para po na po mapupo sa umabot ba na pang sudan sa pangadlaw-adlaw nga panudan ba o samtang nagpadayon ko sa akong pagtanom diri guys. Salamat kayo sa inyong pagtanaw sa akong video guys ug sa pagsubaybay aning akong channel ug hinaot ko nga natasalig ko nga panglawas sa kanunay guys. Karon guys ako wala sa ning ipadayon ang akong pagtanom diri sa akong mga pichay. Karon guys, mao na ni guys ang akong tinanom nga pichay. Mga 48 ka pichay niya akong natanom guys niya. Hinaot sab ko nga maluoy ang Ginoo nga malampuson ni ako ang mga tinanom nga pichay. So para sa umaabot pila ka adlaw na natay mapupo guys ug natay mautang para masudan guys. An eternity later. So karon guys, mao na ni ang ako ang pichay nga gitanom 3 weeks after. So daghan na og gunahon na po ding gitam na ako pichay guys. Mao ni ako asa ning pangibtan og gunahon karon. Dagko na kita na akong pichay guys niya. Ang uban wala pa sa kita ning tubo.
So mo ni guys, kuha ning pangibtan ng mga gunahon kani sa mga dapin-dapin ning baga na sa ning gunahon. Kani ako ang ipang tanong guys. Pure organic ang gini akong gigamit ani. Tapos wala lang sana ako ni gamitin pesticide ba niya. Okay ra kayo ni pagkauno ning uban mga mananap na ang ubang dahon ganyan guys kay mga bangag na kinan-an ng mga mananap pero sige lang. Okay guys, padayon sa pugo og pangibot aning mga gunahon aning ako ang gitam na mga pichay guys. Huwag karon mga pila ka adlaw ako na sa ning hinaynayan og harvest guys para isagol pud sa utan. Ang utan lagi sudan kada adlaw guys. Kay labi na mahal kayong mga uban pang palalitang nga sudan na isda, mga karne, mga mahal kaya sabi. Like, gani lingaw-lingaw lagi tagtanam aning para may mautan. Muning diri sa amang bukid guys. Ang tanam-tanam na jud diri yung mga utanon. So guys, karon na limpi-limpi na kita ng akong gitam nagpichay. So nahawan-hawan na guys, ibot ng mga dagkas nga mga gunahon. Na limpi-limpi na kita na ako ang pichayan o karon mga sunod adlaw. Pwede na ni makuhaan ni ubang mga dahon guys para isagol sa utan. Yung sa klase nga luto guys, pwedeng gisahon na basta pinumbre lang ba. O mo ni guys, akong update o daghang salamat sa inyong pagtanaw guys sa akong video sa bago sa akong channel. Please don't forget to hit subscribe and click the notification bell para ma-update pa sa mga sunod ko pang mga videos. Maraming salamat guys. Amping tantanan, God bless po.